Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ania kita karon niining atoang Sibyang Binisaya dinhi sa Free FM 89.0 sa siyudad o dakbayan sa Hamilton dinhi sa New Zealand. Ug kining atoang programa gidisenyo kini aron sa pagtubag sa mga pangutana nga may labot sa balaod ug sa bisan unsang butang nga nahisulod sa inyong mga kahibulong ato kanang tabangan og tubag ng mga pangutanaha. Kining ato ang tulumanon naglakip usab kini sa mga pagpanghinangop or gitawag kini sa Binisaya og greetings. Ug nining higayuna atong tagaan og pagpasidungog ang mga pagpanghinangop. Kini greetings ngadto sa Dakwa Clan diha sa Asturias. Ngadto kini sa mga apo ug apo pastohon nila ni Justiniana ug ni Fermin Dakwa. Ug usab ngadto ni Mayor Dongkoy Dumdum sa Asturias nga usa-usab ka sakop sa Banay nga gitawag nga Dakwa Clan diha sa Asturias. Greetings usab ngadto ni Leonora Alforques sa Asturias gihapon sa samang dapit. O kini si Leonora Alforque mao kini siya ang nilalang nga naghulma sa amo ang kabuutan o sa among tinugkaran. Na, higayuna atong basahon kining mensahe nga gikan ni Steven. Si Steven ni adtong usang semana nangutana mahitungod sa non-justification grievances nga didto isalingit sa Employment Relations Authority. Matud pa ni Steven, thank you attorney for the great explanations about non-justification grievances. Seems to me that there is no defense available in this grievance. Salamat, Steven, sa imuhang pasupot nga mensahe. O ang gitawag nga non-justification grievances wala magtugot nga ang justification mao'y gitawag na to defense sa employer. Buti pasabot nga walay affirmative defense basta niya non-justification grievances. So buti pasabot dunay depensa, dili lang tong affirmative. Ang affirmative defense imong angkonon. Unya dayon mangulipas ka. Pero kining justification usa kini kabahin sa affirmative defense. So ang available sa gitawag na tong non-justification grievances mao kining negative defense, ang available nga defense, na? So dili nimo i-justify, walay affirmative defense. Ang negative defense pananglit moingon ka nga walay jurisdiction. Sana ka na ka negative. Affirmative defense mo to i-justify nimo. Pero dili na wa na gitugot sa non-justification grievances. So hinaot ko nga tin-aw kanang butangan nimo nga kanang non-justification grievances wala itugot ang affirmative defense. Doon na siya depensa. Adto na ka mo mangilkil dito sa gitawag na negative defense, dili sa affirmative defense. Okay? Kung kanang mga butanga dili na masayon og tugkan, mo na pangabuhian sa mga abogado. Kanang mga butanga ingno na to ba nagkinahanglan og laom nga paghanduraw. Ingno na to nga taas-taas nga pamalandong. O
Muadto kita sa pangutana to pakining usang semana ang kang Julia. Ang kang Julia nga pangutana nag-ingon, attorney, nang-apply kong trabaho. Ang akong skills nag-require man og English score sa IELTS nga 6.5 level. Isip requirement. Attorney, this is a clear case of discrimination. I wish to file a case at Employment Relations Authority. Pero mangayo ko sa imong opinion, attorney. Makalingaw na kay mga kag opinion, naa na kay gihuna-huna nga mo file kag kaso nga discrimination. Nadiha ko maglili sa imong pulong nga nang-apply kapag trabaho. So, imuhang giingon nga nagkinahanglan ng imuhang gi-applyan og English score sa IELTS nga 6.5 level. Kining IELTS o hubaron ta kini sa nilutod maguni nga mga litra or acronym nga murag International English Language Testing kini siya. Nya ang imuhang ang gi-require o ang gikinahanglan mo ang 6.5 nga level matod pa nimo. O ingon pa nimo nga discrimination kini. Sa ato pa murag murag gilakangan ang imuhang katungod nga mantrabaho gumikan ini nga klase sa kinahanglanon o requirement. Na ang gitawag nga pre-employment discrimination matod pa nimo klaro, this is a clear case of discrimination. Kining gitawag nimong discrimination, dili kini mapasaka dito sa Employment Relations Authority, is a personal grievance. Kining mga argabyo, reklamo, asunto. O usa niini ang discrimination matod pa nimo. Nga klaro kini nga discrimination. Pantiman nga nang-apply ka pa og trabaho. Buti pasabot, dili nimo ma-file or mapasaka dito sa Employment Relations Authority gumikan kay dili ka pa empleyado. So gitawag kini og discrimination manggaling kini. Ato kining matawag nga pre-employment discrimination. O gitawag ka ng pre-employment discrimination, wala gyud kay ground, wala gyud kay standing dito sa Employment Relations Authority. Ang Employment Relations Authority doon na lamay jurisdiction kung ikaw isipo na nga empleyado. No? So di ka pa empleyado kaya nang-apply ka pa man. So usa ka na sa akong ikabagdok nga opinion. Karon, ang gikinahanglanon or kini mga requirements, labot na niini ang mga qualification. Usa kini kagitawag og regulatory requirement. Sa ato pa, balido kini ang pagpahamtang og requirement. Labi na nga nagkinahanglan o qualification ang usa ka matang sa pantrabaho. So kung kining mga butanga mangguwa na gani, basta ubos na gani sa regulation, gitawag nga mga regulatory requirement, dili na nimo maisip nga discrimination. Bisan pa og sa atong tan-aw mura ka nag-discrimination, no? Pero gitawag ka na siya og qualification. O kana nga qualification, material element kana sa pagpantrabaho. Sama ron niining imuhang competence sa English language sigon sa sukdanan nga gitawag og IELTS, kining gitawag og International English Language Testing System. O gumikan kay kana qualification man,
Dili kana nato maisip nga discrimination. Kay og discrimination man gani na, wala na. Wala na'y katarungan nga magpahamtang pa kita og mga kakinahanglanon, mga requirements. Dinhis New Zealand ang pinakataas nga nagkinahanglan og IELTS nga level mao ang doktor sa medisina ug ang abogado. Kana usa sa qualification nga gipahamtang sa practice of profession. Apan walay usa sa abogado nga gikan sa laing nason nga magpa-requalify dinhi nga moingon nga kana discrimination. Kay kanang mga butanga kabahin man sa regulatory requirement. Hinaut ko Julia nga kanang butanga naghatag kanimo kahayag o ayaw pagpanuko gihapon, ayaw surrender, ug naa pa gihapon kay nahibilin diha sa imong galamhan nga naghasol sa imong kaisipan. Ipadayag na dinhi ug ato nang ayagon, ato nang kusok-kusohon hangtod nga mga tangtang ng mga buling diha sa imong mga katahap. O nini higayon mo disog kita ngadto sa pangutana ni Sophie. Matod pa ni Sophie, attorney, is death the end of everything? Kini ba kunong kamatayon, mao ba kuno ni siya'y katapusan sa tanang butang? Sa punto nga legal, tika diha galinga, Sophie, dili na kumutandog anang mga butang filosofikanhon o espiritual. Dili na matugkad ng mga butanga. Apan, anhi ko na siya galinga sa legal nga pamunto. Nga, ang diretso nga tubag ni mong pangutana, kung ang kamatayon mo ba'y kinutuban sa tanan. Ang akong tubag, dili. Kini kamatayon sa balaod mo rin sinugdanan sa taas nga proseso. Labi na o aduna kay daghang kabtangan. Wa gyud kay kabtangan, wala nay daghang kayong kuti. Ug naa kay kabtangan, diha magsugod ang kuti nga proseso. Apan kung uyamot yung kayo in taon ang nilalang ning panaw, tingali ang pinaka tumoy sa iyang kamatayon mao lamang ang lapida ug ang pagdispatsar, paglubong. Apan kining mga kabtangan kapilin unsaon na siya pag-apod-apod ug unsay mahinabo niya na. Adto na kanang butanga magubot panahon nga mawala na ang tag-iya sa iyahang mga butang o katong mga kabtangan, mga bahandi. Labi na kung wala magbilin o sinuwat nga pamilin-bilin o gitawag og testamento or will. Ug dili ba kanang gitawag dinhi sa Commonwealth nga trust. O kanang kining gitawag nato will. Mao kini ang paglikay sa kagubot nga maapod-apod ang kabtangan human nga mopanaw ang tag-iya ngadto sa mga tawo nga gilatid sa iyahang kabilin, sinuwat or katong testamento. Og usa ni ana ang trust. Kung wa man gani na abot yung lagtugi dito sa korte sigon sa Administration Act in New Zealand. Panato na siyang tagaan o laing higayon sa sunod na tong ako ning timan-an ang imong pangutana mataas-taas ni. Ako ni hatagan og paghulagway ang will o ang trust. Kay kining trust daghang nahibulong nini nga unsa man gining kalahian sa trust o sa will. Kining trust
ang will imo paghumana ni pagkawala na sa tag-iya katong ning pirma sa will, pang-apod-apod na to siya human sa probate proceeding. Pang-apod-apod to siya sa mga tao nga nalista dito sa will. O human na, inig maapod-apod na, mao na to. Ang trust dili pa. But pasabot, doon na pa'y control ang kadtong tag-iya o unsaon pagpadagan kadtong iyang mga bahande o kabtangan human sa iyahang pagkawala. Mao nang ang ubang mga bata, mga apo, mga apostohon, nag-eskwela pa. Ginastuhan, naglaag-laag pa dito sa Europa o sa Amerika. Gibase sa abot or kita or kadtong epekto dito sa trust or gitawag property management human mamatay kadtong tag-iya sa bahande. No? Panato na siyang utingkayon sa sunod pohon. Ato ning hatagan o disog kita ngadto sa kang Esther. Ang kang Esther nagingon, tinuod bagod ning istorya mahitungod sa anananggal attorney. Bata pa kami gisigihan mig istorya ni Ines among mga apuhan. Na Esther ang imong pangutana naglangkob sa duha ka mga posible nga mga ingno na to ato na siyang matugkad sa duha ka posible nga panabot. Kining imuhang pangutana tinuod bagod ning istorya mahitungod sa anananggal. Pwede ni nakong isipon nga nangutana ka tinuod ba ning anananggal. Pero matod pas imuhang pangutana, istorya man sa mahitungod sa anananggal. Muna, doon ay kalahian. Tinuod ba ng anananggal o tinuod ba ng istorya mahitungod sa anananggal? Kanang anananggal, ano na masusi? Wasay usa nga mo ingon nga nakasusi. No? Puro lang na istorya nga gitunol-tunol. Doon na po mo ingon nga, kita ko. Bisag wa, dili klaro. No? Di mapruiba po to. Nya, ang istorya, moingon ko nimo nga tinuod bagod ng istorya mahitungod sa anananggal. Ako moingon nga tinuod ng istorya. Ang istorya sa anananggal mo itinuod. Apan ang anananggal mismo, mao nay butang nga walay katinuoran sa ako ang pagsabot. Walay nasusi ni ana o walay sentido komon o sintipiko nga katarungan ang musuporta ni ana. Panaton timan-an ang sosyolohiya sa ato ang kahimtang dito sa mga hilit-hilit nga lugar sa Pilipinas, labi na sa Sugbo o Kabisayan, nga ang kahadlok usa ka butang nga murag maayong pamaagi sa paggaong, gitawag sa English og fear is a form of control. Dili naman gyud mo badlong ba mga bata nga magsigig kiat magsigig laag. So nagbuhat sad ang katiguangan og pamaagi aron mo mga hadlok ug mosunod sa ilahang mga pahimangno. Muna nga adto sila didto mo maningkamot nga hadlokon mo pinaagi sa paghulagway sa mga butang nga lisod kayong isipon. Di na sila mo ingon nga ayaw mo glaag tungang gabi kay paakon mo bitin or sungayon mo diha sa unsa na. Ang mga batanon kaniadto isipon na nila nga adventure. So hibaw na mga katiguangan nga manglaag na basta didan. Pero hadlokon taning mga bata
Aw, dili na gini sila manglaag kay kadtong abat-abat mao man toy mupilit sa ilang kaisipan. Maggaw nga na ang imuhang panghuna-huna ug diha sa kahadlok mapugos ikaw sa pagtuman sa ilahang mga gipangdili na. Pero sa ako ang tan-aw, maayo sab kadtong mga panahon na. Ang mga paagi sa pagdisiplina or paagi sa pagpugong kung dili man madagyon sa tinarong nga pamaagi adto na lang sa mga sugilanon sa abat-abat na. Unya mao ni ako ang matubag sa imong pangutana nga sadya, Esther. Hinaot ko nga doon na tin-aw nga ingno na to paghulagway sa buot na tong masabtan ni ana mga butanga. Ining gayon na mo iswag kita. Doon na pa kita igong panahon. Iswag kita sa kang Lare. Matod pa ni Lare, sa Middle East pa ako nagtrabaho. Pag-abot na ko, gipapirma ko og kontrata. Nganong kaduhaman ang contract pirmahan, attorney? Unya din his New Zealand kausaraman. Maayo ning imong pangutana, Lare. Sagad kining mahinabo dito sa Pilipinas. Labi na og mga grabe po dito ang pamaagi sa na to ba pamaagi sa pagpanikas. Mga kaimanan sa panikas ba? Aron pag-comply sa mga requirements sa gobyerno, sa visa o sa uban pa, mga labor code o employment law nga kinahanglan sweldohan kag ingon ana, pirmahon ka ana aron ni aprobar pod ang imong pagguwa, na? Apan pagguwa na nimo adto dito sa laing nasod, pirmahon na pud kag laing kontrata. Bot pasabot ang kontrata na nga imuhang gipirmahan, kung diin nimo pirmahan maoy matuman. Gitawag na siya og Lexitus rule. Ang Lexitus mo kana ang balaod sa lugar kung diin nimo ang kontrata gipirmahan. So nganong doble-doblehon man kini kay aron man pagpadagan sa anomalya ba? Anomalya nga corruption o guban pa. Daghang gustong mohilhil sa imuhang kinayuran. Muna nga pag-abot nimo sa usa ka lugar, katong usa ka kontrata nimo, mura na lang to para ma-issue ang mga clearance o ang mga visa o guban pang requirements. Pero ang tinuod nga kontrata mahitungod sa rate o katong imong bayranan, mao tong imong gipirmahan human atong pirmirong kontrata. Apan din his New Zealand, walay ingon ana nga mga binoa. Ang kontrata kausa lamang pirmahe. Ug sa panahon nga imo nakadtong pirmahan, aduna nakadtoy iyang kaugalingong kinabuhi. Muna Lare nga ikaw usa sa mga bulahan nga mga nilalang. Swerte ka nga ni ka dinhi nag-ugmad, di ka dinhi nagtrabaho na sa New Zealand. Nga wala na mga tinunto nga ingon niadto. Na? Hinaot ko nga sa imong kasayuran karon dili ka magbaton og kaligot-got. Yantong mga tinunto nga karaan, na? Mao man ay kini atong mga tinunto mao manggod na mga basihanan nga wa pa gyud ta masibilisado gyud kaayo ba. Gamit pa kita sa mga kiningkoy nga pamaagi, mga panikas, kadtong panlimbong, pagpamintaha, mo na nga mga simptoma kana nga doon na pa'y sakit ang usa ka sistema. Ug dili pa gyud hingpit nga sibilisado. Ha? O
Ining hikayon na murag napupos na dili na nato ni magukod ang ubang pangutana. Pero sige lang, aduna pay laing higayon nga ato ni silang tungkaron o ganam-anam. Ang bato ganing Bantiles malungag raman pinaagi sa ginagmayng tinulok sa tubig. So, ingon ini ang atong buhaton. Sa ginagmayng tinulo sa tubig, mabuslot ang usa ka dakong gahi nga bato sama sa batong Bantiles. Ako nang hinaot nga doon na kamoy nakatunan ining ato ang hugna karon o yugto karon sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Daghang salamat sa inyong pagsunod nining atong sibya nga binisaya na niya mahiluna sa laing nasod. Ug nunti gihapon kining ato ang tulumanon sa sunod higayon sa samang takna, sa samang adlaw ug sa samang istasyon dinhi sa Free FM 89.0. Ako moingon, kung buot kang makabaton sa kinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Kini si Paul Alforque ang inyong abogado ug manlalaban dinhi sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa mga Commonwealth countries. O inyo usab nga alaga dinhi sa atong sayranan sa Bisaya, sa mga Bisaya sa New Zealand. Hangtod sa sunod, uban sa dakong panghinaot nga kamong tanan anaa sa kapiskay o maayong panglawas kanunay. Daghang salamat.